Viva Señor Santo Niño. Viva. Pit Señor. Pit Señor. Atong pagpaka ng Diyos nga bata. Kumusta man mo humansara kusog nga bagyo? Naabay nagub-an og balay? Naagid ay. Sige lang, hindi kayo nag-iisa. Sa balay sa among pamilya, among ancestral home sa ubay, nawad-an sad og atop. Dito sa ubay, grabe man ang kahimtang gyud sa mga biktima. Nagbisitaan ko dito, niyadaghan ko na istorya. Kumusta man mo din hili? Luoy mo kaayo, no? Pero muingon sila, daghan yun ang muingon. Sagdi lang bishop, kay parihos man mitanan. Meaning, daghan yun sa ila kaayo ang nagub-an. Murag mugaan lang ang ilang pamati nga wala sila mag-inusara sa ilahang kalisod. Mga igsoon, diya, kunoy tagal-late nga miingon, kusog ka sa bagyo sa liti. Uy, krabig hangin, kusog kayo. Ang taklob sa among kaldero na padpad. Kuya, kusog yun diyan. Niya ang taga Cebu, miingon man po. So, sa Cebu, Laugawa, kusog yung gado hangin. Grabing bagyo ay. Ang taklob sa among kawa. Sus, kawa. Yun. Dili lang taklob sa kaldero. Kawa. Gipadpad. Kusog yun kayo. O niya, kibalo naman mo sa taga Bohol. Di man siya magpalupig, no? Ang taga Bohol, mingon, pidang kusugas bagyo sa Bohol. Labihag hangin, jamo. Kusog yun kayo. Dili lang taklob sa among kaldero ang gipadpad. Hasta ang sulod sa kaldero, gihukan. Mga igsoon, pahiyom lang gihapon ta. Mori na kanindot na itong mga bulanon. Ay bisag maapikip, makapahiyom pag gihapon ta. Pero tingani mo, uyon mo na akong tanan. Nga karong panahon na, dili rong panahon sa paghambugay. Kundili, panahon ron sa pagtinabangay. Amen? Labi na gyud kung muingon ko nga karong panahon na kanusa ang atong katawhan daghan kaayo naglisod. Panahon ron dili sa pag-away-away. Panahon ron nga kita mag-inabagay. Amen. Kalipay nako ang presensya sa ato ang mga kadagkuan sa parokya, sa lungsod para akong ipaabot sa ila ang kanang pagdasi. Panahon na ba ron sa kanang kampanya ba? Yeah, daghan ron mga kandidato, daghan sa mga lumalaban. Muhangyo ko ninyo, kung mahimo ato sang i-sign off ang pamulitika. Di giron panahon nga maglinabayay taghugaw, magdinautay ta, magsinawayay ta sa usag-usa, di giron maayo. The more ta nga mabugatan, the more ta mag-demoralize ang atong katawhan nga naglisod, di ka kita og kahayag. Dili ka kita og paglaom kuning ana ang atong pagabuhaton. So mudasig ko sa tanan, labi na sa mga dumadapig, hunungon sa nato ang pamulitika. Kung mahimo, ato sang i-sign off. Kunya, muduol ta sa usag-usa. Ang pari, muduol sa mayor, ang mga opisyalis, muduol sa pari, di sa simbahan, mag-inabangay. Magpangutan na anay, unsa may atong angay buhaton para ang atong katawhan magaanan. Dili gani ron panahon na naay partido. Bisan kami, di sa atong diocese sa Tagbilaran, wala man may magpili sa among tabangan. Unahon, kadtong mga labing naglisod, pero walay pili sa pagtuo o relihiyon. Bisan kinsa, nga naglisod og maayo tabangan. Sama unta usab ni ana ang mahitabo diha sa atong lungsod o sa atong probinsya. Wala nay partiduhay karon. Ang tabangan kadtong labing nanginahanglan unahon o ang tanang nanginahanglan atong duulon. Walay partido nga atong pagabasihan sa pagtabang. Naabitaw nindot nga panultihon nagaingon, calamity is virtuous opportunity. Akong usbon ha, calamity is virtuous opportunity.
ang kalamidad nga sama ni ini maghatag natong kahigayunan nga magpadayag sa atong kaayo, sa atong mga nindot nga mga hiyas. Ilabi na ang hiyas sa kamanggiluluyon, ang hiyas sa pagka matinabangon. Unya, naasay quotation nga nagaingon, "Sometimes it takes a natural disaster to reveal a moral disaster." Na sa ato pa mga igsoon, usahay, adunay natural nga kalamidad, natingani gamiton sa Ginoo aron mapadayag ang usa ka mas seryoso kanang gitawag nga moral nga kalamidad. Daghan nato panahon nga naay trahedya, ang pangutan-on ang Ginoo. Ginoo, ano maning, imo maning gitugot nga mahitabo namo? Nganong gipadala man nimo bagyo nga nani ka kusog? Okay man nga mangutan na kita sa Ginoo. Pero mga igsoon, dili unta ta malimot sa pagpangutana sa atong kaugalingon. Nganong nahitabo man ni unsa may akong kabahin nining maong problema? Ang mga scientist, ang mga experts nagpasabot nato na kining mga bagyo, this is natural calamity, meaning kabahin ni sa kinabuhi, kabahin ni sa ekolohiya, na adyo'y bagyo nga muabot, nagyo'y mga unos. Pero mga igsoon, ang problema kay ang bagyo karon nagkakusog, nahimong mas bangis. Ug ang rason ni ini, mao kining gitawag nila og climate change, global warming. Nga matud pa sa mga eksperto, bunga pod sa paagi sa kinabuhi sa mga tao. Ang atong pag-abuso sa kinaiyahan, ang atong pag-uba sa kalikupan, ang atong pagpamutol og mga kahoy nga irresponsible kaayo, ang atong pagpanunog, pagdaob, ang atong mga factories nakakontribute og dako sa global warming. Unya kining pag-init sa temperatura maoy makamugna og mga bagyo nga hilabihang kusuga. If we do not decide to change the way we live our lives, something worse may happen in the future. Manginaot ko dinhi sa Cortes ang ato mga pangulo sa simbahan ug sa pagamhanan. Magdasig gyud sa mga tawo nga mag-amping sa kinaiyahan. Karon nawad-ang tang mga kahoy nga mauntay mo absorb sa daotan nga hangin, magpabugnaw sa atong lugar. Pila ka milyon nga mga kahoy sa Bohol ang nangawala tungod sa bagyo. Nawad na natag mga kahoy nga mutabang nato nga magpabugnaw, ang mga tao nagsigiputag pangdaob. Kung mahimo unta, dasigon mo nako atong hipuson ang atong mga basura sa sakto nga paagi, dili sa pagdaob. Kaysa pagdaob, musamot kita kainit o musamot kahugaw ang hangin nga ato nga pagaginhawaon. Mga igsoon, manghinaot ko simple kay nang pagbasabot, makaabot unta ka na sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Naatay sakto nga mga balaod, ang ato ra gyud ang pagtuma ni ini ug ang pagpatuma ni ini. So leadership is very important at this time. We need good leaders who can inspire us, who can motivate us to do what is right and to avoid what is wrong. Mga igsoon, tingani mo uyon ang tanan nako nga ang katawhan karon, ilabi na ato mga kabataan, kinahanglan yun mahimong duol sa Dios. In other words, mahimo unta tang Dios nun. O kini, posible lamang mahitabo kung kitang mga ginikanan, kitang mga magulang, mga idaran, magkanunay gyud dili muhunong sa pagdasig o pagkabig sa atong mga kabataan o mga anak, padulong ngadto sa Dios. Today in the gospel, we are given an example of good parents, Joseph and Mary. Giingnan ta, ilang naandan ang pag-adto o ang pagdala ni Jesus sa templo, sa mga pangilin, o sa mga ordinaryong adlaw sa ipapahulay, ilang dalhon ang ilang pamilya, ngadto sa mga sinaguga, aron sa pag-ampo, pagsimba sa Dios. We hope nga kita usa madasig sa pagbuhat sa ingon. Kanunay kita magdala sa atong mga kabataan ngadto sa balay sa Dios. Si Jesus nagpadayag sa ato ug sa iyang mga ginikanan, una
nga aduna siya'y langit nung amahan. O ang balay sa Dios mao ang iyang balay. Kay balay man sa iyang amahan. Pagkanindot unta no, kung matag-usa na to, ilabi na ito mga kabataan, matagkarunubo niya, mubati gud sila, nga adunay balay sa ilang langit nung amahan, nga ilang kadangpan, matagkarunubo niya, ilabi na gud sa mga panahon, nga aduna sila'y kalisod, o panginahanglan, o tabang. Unya mga igsoon, sa katapusan sa Ebanghelyo, isaysayan ta, nga si Jesus, mipauli, miuban sa iyang maginikanan, mitubo sa lawas o sa kinaadman. O ang Diyos na himuot pag-ayo kaniya. Maginikanan, kamo dinhi. Daghanti pangandoy sa atong mga anak na sila magmalampuson, madato, mahimong importante mga tao sa katilingban. Pero nangandoy bata nga sila kahimutan sa Diyos. Nangandoy bata nga sila mutubo sa kinaadman. Para nako, no? O I hope kamupod, ang tanan nga maabot sa inyong mga anak, walay kapuslanan kung sila dili makapahimuot sa Diyos. Happy Piesta kaninyong tanan. Viva Señor Santo Niño!